Hi love, happy birthday. Ika 85th birthday na ni mula no. So ganata ko muli diha pero tungod sa panahon karon sa itong ginatubang krisis, di ko kauli diha tungod kay stricto kayo ang mga kadalanan. Pero matag lang ko ni mensahe, kung mga birthday wishes diha kanimo. Ako nakita gyud nga may kang Ginoo sa imong kinabuhi tungod kay niabot ka na nga pagidaron. Ako nakita ang iyang gugma, kaluoy, grasya, iyang ipasinati diha kanimo tungod kay agiyon na pulong sa Ginoo diha sa Salmo kapitulo 9 bersikulo 10 nga ang atong edad ani kalibutan na 70 gid kutob. Mabot mo garo 80, 90 o gatos tungod na sa kapiskay o pagkatiman sa atong mga lawas. Pero nasayod ako nga niabot ko 85 tungod sa pagkamaayo sa Ginoo, tungod sa iyang kaluoy ug grasya. So dili mo ko makauli diha pero tungod niini nga technology karon pwede ko maka-wish diha kanimo ug ikaw makakita kanako bisan layo man ta. Mo ni akong mensahe diha kanimo la. Salamat kay ikaw akong lula. Na mga panahon nga wala si mama ug sa dugay na panahon wala na akong papa pero nagkatiman gyapon ko nimo sa imong apo. Salamat kay sa imong pagkatiman kanako, sa imong grasya o kasi sa Ginoo nga ikaw nadunay kusog nga maatiman ka namo. Salamat kay Allah sa imong kinabuhi, sa imong gugma. Butan jud ka nga lula o akong hinaot nga imong masinati pag-ayo no? Ang pagkamaayo sa Ginoo ay ang gugma sa lalom nga pamaagi iya kang palaygan sa iyang pagka-Dios. Ang atong amahan nga nasa langit, nagugma pag-ayo kanimo, espesyal ka, importante ka ug aduna kay bili sa iyang atubangan. So pagmaya la sa imong pagsaulog sa imong birthday karon, mag-aampo ako kanimo la uban sa pasalamat sa mga pagkaon nga iandam alang sa salo-salo sa pagsaulog sa imong birthday. Idako lang imong ulo la o ibukay mo makamot kanang manandungi o dawata o tuwi nga ikaw makadawat ka regalo gikan diha sa Dios sa amahan nga naa sa langit. Labaw pa ni sa handa nga mga pagkaon, labaw pa ni sa mga regalo nga imong madawat karon. Kani mga butang espirituhanon ni nga butang nga gusto ihatag sa Ginoo. Kani espirituhanon nga butang dili ni siya lata, dili ni siya mapanos. Ang pagkaon mapanos, mga butang ni kalibutan na mohanaw lang, lumalabay lamang pero lula ang espirituhanon nga gasa diha sa Ginoo dili gini mudugmok, dili ni siya madugta, mulahutay ni hangtod sa kahangturan. So pag-ampo karon sa pangalan ni Ginoong Kristo ug anak sa Dios na amahan nga nasa langit, akong gideklarar karon ang imong panalangin sa kinabuhi ni lula. Akong gihalad diha kanimo ang iyang kinabuhi sa diha ang siya magapadayon diha sa pagsampit diha kanimo amahan. Ikaw ang Dios magatubag sa iya gitingo sa iyang kasikasing. Wala ako nakibalo kung sa tingo sa kasikasing, but karon akong gitugyan diha kanimo. Ikaw nakakita sa iyang gibati karon, Lord, kung sa man Ginoo ang iyang gitingo sa iyang pangidaron karon Ginoo. Kung mao pag-ampo Ginoo kini mao yun di sa mo kabubuton ug ini imo kaning tubagon tagbuon Ginoo. Tagbuha Ginoo ang iyang panginahanglan sa matag adlaw, kusog sa kapiskay, proteksyon sa tanang balatian, tagay sa kagawasan sa mga kabalaka. I declare Ginoo Dios, malingkawas siya sa tanang kaguol, malingkawas siya Ginoo sa tanang pag-antos ning kalibutan, ilayo siya sa tanang dautan. Maging pag-ampo kay mong gugma, uban ang kalinaw sa panimalay o gitinguha nga magahari sa iyang panimalay karon. Lord, uban sa pagsaulog sa iyang adaw na tawhan ako magmalipayon
aduna kay dagkong butang ni pagabuhaton si iyang kinabuhi. Salamat sa mga tao nga ni katiman ni Lula kang mama sa akong mga lula, sa akong mga uyuan na pagumangkon mga igaagaw. Salamat sa mga kinabuhi. Ito sayod ako nga gihugman nila si Lula karon akong itugyan dia kanimo kinabuhi ni Lula, ikaw magauban kaniya ug akong tinguha nga ikaw ang Dios magapadayag sa lalong nga pamaagi. Kamahanan ka walay posible da kanimo ug basta sa mubo nga panahon akong itugyan dia tungod limitado ra akong oras. Lord, pero ikaw ang Dios nga walay limit, ikaw makapamuhat ug mga bago nga mga butang nga wala pa yan sinating sugat, ilayo siya sa tanang dautan, proteksyon ni siya kapiskay sa kalawasan ako kinakara wala utay siya ug dugang katuigan maapon sa kinabuhi sa pangalan ni Jesus. Ang mga pagkaon sa sa lamisa sa atubangan ila pagkasaluhan karon ikaw mga bendisyon na ni mga balaan kini makabalaan ini makahatag ni kusog kapiskay sa mga kaluwasan ang kalipay sa matagusa magahari gugma sa matagusa. Dalagon ka o Dios sa pangalan ni Ginoong Jesucristo o Dios sa buwas. Amen. So la tilang ko kutobla. God bless you la amping kanunay ang Dios magauban kanimo. Salamat kay ikaw akong lula. Happy birthday. More birthdays to come. Lula Pereng, hi la, happy 85th birthday. Di ka ni sa imong pinakakusga na po, si Janjan. Basi nakalimot na ka sa ako noong, murag dugay-dugay na ko na nakabisita diha. Nang hinaot ko sa Ginoo, natagaan ka og himsog o maayo na panglawas. More birthdays to come. Para next year, makabisita mi diha ni ate, magtapog-tapog ta. I love you la, I miss you. Amping-amping mo diha tanan. See you guys next year. Bye-bye. Hiya! Happy 85th birthday! Si Angel ni ang kinamagwang apo ni sorry, dili mi makahigayon og celebrate kauban nimo. But I hope mga kining adlaw magmalipayon ka sa imong birthday. Tinuod nga ang Ginoo maayo kay sa imuha kay yatagan kaniya og more years pa na i-celebrate ang imong birthday. At hinaot ko nga yatagan ka pa jud kaniya og sa kinabuhi para pagmahumaning pandemic na to makauli mi diha o tipon-tipon ta diha. We missed you so much, and on this day, on your birthday, my only wish is God will continue to bless you with good health kung magmalipayan ka, di na ka ma-stress sa mga problema sa kinabuhi. Dili man namang mahatag sa imuha ang labing kaayong gift, regalo, wala mami mahatag sa imuha nga bahandi, wala may ma-share sa imuha nga mga butang, mga maayong butang, tinuod jud nga dili jud mabayran ang imong kaayo sa amua. So hinaot ni na among simpleng mensahe o simpleng mga pagbati sa iyo. At itong kanta nga among kantahon para sa imuha bisag yabag ni mahinaot ni na maghatod ni sa imo og kalipay. Happy birthday Lola Piring. We love you so much. We miss you and we hope to see you soon. God bless you. Nagandang buwa mo
Happy birthday, Lola Piring. We love you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lola. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.